Usa ka miyembro sa Barangay Peacekeeping Action Team o BPAT sa General Santos City gipusil patay sa giingong kawatan dihang nagpatrolya samtang laing pagpangawat sa lugar nakuhaan sa CCTV. Ato ibalik si Tony Humamil. Sa video nga kuha sa CCTV sa 13B sa Barangay Fatima sa General Santos City, makita kining usa ka lalaki nga daw adunay ginakuri-kuri sa usa ka vendo wifi machine sa usa ka tindahan sa lugar. Nagsulob og hoodie ug nakamask ang maong lalaki. Samtang ang usa ka kauban niini ang nagsilbing lookout. Apan taod-taod, misunod na ang kauban niini nga naka-backpack dala ang usa ka bolt cutter. Taod-taod, gamit ang bolt cutter, ilang giguba ang bakal sa maong vendo wifi machine, dayon tangag sa gamit ug misibat sakay sa motorsiklo. Matod sa purok chairman, usa lang kuno kini sa serye sa mga pagpangawat sa lugar karong bulana. Yung recent, before the incident, yung kanyang madaling araw, may mga series of robbery sa mga wifi machine window. Busa dayon silang nagpatrolya, apan sa wadamha, usa sa miyembro sa ilang Barangay Peacekeeping Action Team o BPAT ang nakabsan og kinabuhi human mapusilan dihang gisita ang gidudahang makawatan sa lugar. Matud pa, namatikdan sa biktima nga si Ryan Laureano ug iyang kaubanan ang mga gidudahang kawatan nga sakay sa motorsiklo. Giduol kini sa biktima og gisita ang duha ka mga lalaki. Apan aduna pa day laing kauban ang mga suspect ug didto kalit kunong gipusil ang biktima sa liog nga bahin dayon misibat. Nadala pa sa ospital ang biktima apan dead on arrival na. Para karating si Ryan doon sa crime scene, nandoon na rin ako, pasunod na ako, pero may distansya eh. Sabi, sumigaw pa ako. Yan, huwag mo nalapitan. Huwag mo nalapitan yan kasi hindi na natin naman area yan of responsibility. Dito tayo alam niya, dito kami sa kabila. Sabi ko pa, huwag na, baka mamaya may back up pa yan. Sabi ko, sus, taod-taod, may pumutok na. Isa lang putok. May pumutok na. So, sabi sa akin ng kasama kong tanod, Jerman, ano tayo, balik tayo. So, Gikasubusab sa kapitan sa Barangay Fatima ang mong hitabo ug misaad nga tabangan ang pamilya sa biktima. Actually, akong kuan naman ka bata, isulod na mo sa mo ang scholarship program sa elementary na tud mag high school. Di nakakuha ang kuan, nagakuan pa ko available amount para tumatabang sila tud mapatigayon. Basta igtingin pa yung intel monitoring nila para mag-prevent or support kung na-incident ganito. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.